ini sa pagkaandam nato sa atong nagunsa pa kalisuday sa atong kinabuhi, kinahanglan gyud ay nga magpadayon ta, no? Kay diha sa pagkalahutay, makit-an na makapot nato ang atong dalanan. Mo gigangan nga mo lahutay gyud ta, no? Niyo dito Santiago 1:2 sa 4. Ha? Santiago niyo siya. Mga igsoon, isipa nga bulahan kamo kun ang tanan matang sa pagsulay maabot kaninyo. Hala. Okay. Gawa ko na ninyo. Tanang pagsulay maabot sa iyong kinabuhi, bulahan ka. Jawab baka ko ani. Oh, yes. Bulahan ta kay lanuman. Dili man ka pasagdan sa atong Dios. No? Diha sa pagsulay sa iyong Pablo, makita niya kung unsa ang tinuod niya pagtuo diha sa tuloy nga Dios. No? So mao na mga kaigsunan, diha sa pagliya there are a power. No diha na si Apostol Paul. No na ay gahom diha sa iyang kahuyang. So diri sa Santiago 1:4 ningon siya nga bulahan, no? Bulahan kamo. Diba? Bulahan kamo kun ang tanang matang sa pagsulay mo abot. Okay. Nawaton ko baka na tanang pagsulay. Yes. Ang diha makita kung unsa ka tinuod ang imong pagtuo. Nganong dili man nakal ko dawaton nga naa man ang Dios. Buhi man naa siya kanunay. Iya man tang dili man ta niya talikdan, dili niya pasagdan. So nganong dili man ako na dawaton? No? Diha sa pagsulay mahimo tang likon. No? Ningon po diya sa ningon diri. Ang usa ka tinuod nga magtotoo, magpadayon pinaagi sa mga pagsulay ug mga habit sa kinabuhi nga nagsalig sa pagkahari ug kaayo sa Dios. Yes, hari man atong buhi nga Dios. No? Nganong dili man ako makaya ang tanan nga mga matang sa pagsulay nga naa man ang Dios buhi nga akong gialadaran. Amen. Okay, ningon po diri sa Roma 5:3-5. Ningon siya. Nagmalipayon usab kita diya sa atong mga pag-antos. Kay nasayod man kita nga ang mga pag-antos mahimo ka natong malahutayon. Yes. Kay kung hayahay kayo ka, kumusta ang imong pagtuo? Okay. Diya sa mga pag-antos makita kung unsa gyud ang matuod nato nga pagtuo pagsayod sa Dios. Amen. No? So tanan man gyud ta adunay pag-antos, no? Kay diha man gyud makita kumusta ang imuhang conviction sa Dios, no? Kumusta ang imong tinuod nga pagtuo diha sa tungbi nga Dios, no? Usa ka mahinungdanon nga gisulat ni Pablo nga mulahutay ang makatukod sa kinaiya ug paglaom, no? Makita kung unsa imong kinaiyahan, no? Ug ang atong paglaom nga atong dilauman, no? Nga makaadto tag langit, no? Sa tinud-anay mao gyud dapat ang atong ibutang sa tuang hunahuna nga ang paghandom, no? Nisimba ganita kay aron nga ang atong mga paghandom nga mato tag langit ato gid siyang makamtot. Amen. No? So mao na mga kaigsunan nga ang pagsulay mga oportunidad kini alang sa pagtubo o pagkahamtong sa ato ang pagtuo. Amen? Okay? So ningon diri, ang pagsulay mga oportunidad kini alang sa pagtubo o pagkahantong sa atong pagtuo. So mahantong gyud ta o motubo ta diha sa mga pagsulay. Amen? So, ang matuod nga magtotoo una, naingon siya, susihon na to ang atong kasing-kasing, pangutanon na to ang atong kaugalingon. No? Kung ang atong nagalihong, mga kinaiyan, hiyon ba sa atong pagpahayag o pagpakita niya sa pagtuo. No? Gikinahanglan gyud ang pagsusi. No? Gikinahanglan gyud ang pangutanon na to atong kaugalingon. Tinuod pa ba ni nga magtotoo diha sa Dios? Are we truly believers? No? Tinuod ba gayud kita nga magtotoo sa Dios? Hallelujah. No? Ikaduha ningon diri, tumana ang pulong sa Dios, papalingkamutan, no? Ang pagkinabuhi sa atong pagtuo sa pagkamasinugtanon sa mga sugo sa Dios. So ginahanglan nga palingkamutan nato, no? Nga
sa Dios. Maningkamot ta. Maningkamot kung layo ta makakwarta. So maningkamot sa ta sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kay mao ni bahandi nga dili kabayran sa tuang kinabuhi. Amen. No, ikatulo, ugmara. Ngayon sa ugmara kanang unsa man hitang sa umaga ni? Ati karon, no? Ugmara, ang pagkalaom nga relasyon uban sa Dios, no? Inji, ingon day unahang pag-ampot, pagsimba o pagtuman sa pulong sa Dios. Ikinahanglan nga day pag-ampo, pagdayeg o pagtuman sa pulong sa Dios. No? Ikaw pati ipakita ang pagpaubos o pagsalig sa Dios. Ginahanglan nga magpasakop ka sa Dios. Aron makita kung unsa gyud kalig-on ang imong pagsalig sa Dios. Ilha ang atong limitasyon o pagpasakop sa kabubuton sa Dios. Ikalima, magpadayon pinaagi sa pagsulay, salig sa pagkahari o kaayo sa Dios, bisan pa sa atubangan sa mga hagis sa kinabuhi. No? So kinahanglan nga dili ta mohulong. Di kinahanglan nga mapadayon gyud ta bisa pag unsa pay mahitabo o unsa gyud mahitabo sa atuang kinabuhi. So dili gyud ta mohulong. Ngayon ta ma-discourage ta na nahitabo ko ni sa kuha. Wala man siguro ka sa kuha, Lord. Di na ko musimba oy, di na ko mo padayon oy. Di ka poy naman ko. So mga igsoon, di kinahanglan nga sa imong hangyong kasing-kasing makita kung unsa gyud katinuod ang imong pagtuon. No? Kay kung wala gani na makita sa imuhang kasing-kasing, mao pud nay mutusok sa imong kasing-kasing nga nasukwahi man dai ko sa tinuod nako nga ialagaran. Sa tinuod nako nga pagtuon diha sa Dios. Amen. No? Yes. Mao nga mga igsoon, no? Gikinahanglan gyud nga magasusita. No? Pangutan-on nato ang atong kaugalingon, no? Una, nga pangutana, sa unsang paagi ang akong mga lihok, ang akong mga buhat o mga kinaiya nagpakita nga ako tinuod nga magtotoo. Ha? Pangutan-on sa kaugalingon, no? Sa unsa kang paagiha nga akong susiyon akong kaugalingon ba, no? Sa unsa kang paagiha nga akong buhat, no, akong mga lihok nahiuyon sa kabubukon sa Dios, no, nga makita nga tinuod ko nga magtotoo. Gaduha nga pangutana sa imong kaugalingon. Sa unsa nga paagi nga nagpailalom ko? Sa unsa nga paagi nga nagpailalom? Nahi ko rin nagpalalom. Ano? Sa unsa nga paagi nga napalalom? Panako ang relasyon ngadto sa akong Dios nga gialagaran. So giunsa pa nimo pagpalalom ang imong relasyon diha sa Dios. Kumustahin ko galing sa ako pagpalalom ang akong relasyon sa Dios. Sa tanan ba nga pagsulay nahugno ko? Di ba? Sa tanan ba nga pagsulay aduna bay question sa akong kaugalingon sa akong pagsalig sa Dios, sa akong pagtuo sa Dios, no? So gikinahanglan nga mas mulalon pa ang inyong relasyon, no? Mas mulalon pa ang inyong pagkasuod diha sa Dios. Amen? No? Ikatulo nga pangutana rin diri. Unsaon nato pagpakita ang pagpaubos o ang pagsalig sa Dios sa akong adlaw-adlaw nga kinabuhi. So mo na ngawas sa kalabaw ka sa mga problema, no? Sa mga hagit sa imuhang kinabuhi, so nagpakita na kung naimo na siyang nalabangan pinaagi sa tabang sa Dios, so nagpakita na nga nagpaubos ka o dako ka pagsalig sa Dios. Amen? O ikaw pa pangutana, tinuod pa kahako nga usa ka magtotoo. Amen? Tinuod pa ka? Nagpadayon pa ka nga tinuod nga usa ka magtotoo? Yes. No? Pamalandungon nato na sa mga tanan at kini nga mga pangutana. So kini nga tanan nga mga pangutana ato ning pamalandungan sa ato ang kinabuhi. Are we truly believers? Ha? Yes. Kinahanglan gid ni sa tuwang kinabuhi nga samtang naglawig ta ning kalibutana. No? Kumbaga kung sa kabaw pag itugboy ka diri sa kalibutan.
So gikinahanglan nga naa ta ning kalibutan na sa matag adlaw-adlaw nga mga panghitabo o nga maabot sa to ang kinabuhi. Kumusta ang atong tinuod nga pagtuo diha sa Dios? Amen. So adunay mga pagsusi di ay sa ato ang kinabuhi. Kay basin ba og sa ato ang paggalawig diri sa kalibutan, ni anak-anak pud siya og usa ka na kang-am, no? No, imbis ka duol-duol ta diha sa atong Dios, mura pagding gamay-gamay og ningilingilay og kuan itay. So gikinahanglan nga mas tuod pagyud ta, mas palauman pagyud nato ang atong relasyon sa Dios kay aron makita kung unsa gid ay katinuod ang atong pagtuo sa Dios. So diha di ay makita kung unsa katinuod ang atong pagtuo sa Dios. So buot pa sa buot, nga kining mga problema sa atong kinabuhi, mo na giingon nga labas ni sa tuwang kinabuhi. Ang importante gaylang gayud nga dili gyud nato siya buhian. So kanunay nga naagid siya sa atong tuong kamot o kanunay nga atong tumanon ang iyang kabubuton o ang iyang mga pulong sa Dios, ang iyang mga sugo, ang iyang mga saad. Kay kung nagsinutilpod ka, wala ka nituman, bisan pag naa siya, imo siyang gigulitan, so ikaw mismo nagpahilayo sa imuhang kinabuhi sa Dios, kay wala man ka nituman sa iyang kabubuton. So, niiyon siya na ato na siyang makabot, no? O ato makita ang tinuod nga pagtuo, kauban siya. Ang pagsunod sa iyang mga pulong. Amen? Okay. So, kini sa atong kuan, sa atong Sunday school karon, nagauhan man kini og niingon man siya diri sa atong tema nga are you really a true believer? So, unsa may inyong ikadugang ani nga topiko? Kalimutan dagangan tek mga puluhan to nililita di pa kung nato mayroon na mapakita at tutuwa ko nagpusta pero parang sa tayo na termino believer asa ang direksyon na ang believer mo kung nag-isbutan niya nga words kapituol ang atong direksyon tanang spiritual din sa atong mabubuhat sa atong mabubuhat sa langit ang Diyos pa na atong mabubuhat mga nga si Pablo nagtugon din sila nga sa ito versikulo Hebrano nga tutulog nga sanglit ilibutan man kita sa naglang kababagang panganod sa mga saksi ito ba ang panganod sa mga saksi anong gata ikabantay sa atong kinabuhi ba magsaya mong sirano ka kaya nga magkagbantay, si Monsiligang sa ituan. Wala nga, muna ikuyaw. Kaya hindi ka magbantay, si Monsiligang. Padawat, hindi mo nagkang mga libak-libak. O libak-libak. Muna nga, si Pablo nag-ingon dyan niya. Sanglit, ibutan magkita sa labihan ka mabagang panganod sa mga saksi.